usa sa hinungdan nga maglalista kinig yung mga sugo sa Ginoo unya mukontra na sa sugo sa tao. Nya kita rabang mga tao, kita karon bang buhi pa, ato dayong gamiton ang atong katigulangan. Maugod na'y naandan, maugod na ang gisulti sa katigulangan. Kantong atong mga katigulangan, maugod na ilang naandan. Karon si Jesus naigo sa siya, kay ang mga Parisiyo mao sa ilang gituman ang naandan nga gitudlo sa ilang katigulangan. Timan-an nato, maayo man ang gitudlo sa atong katigulangan, pero dili tanan sakto. I-check nato kung nihaom ba sa gustos Ginoo. Mora gina. Dili kay adto ta muhugot yun, adto kita mukupot sa gitudlo sa atong katigulangan, kung dili atong tan-aon hain man ang gitudlo sa Ginoo nga nihaom sa gitudlo sa atong katigulangan. Muna ang simbahan is ever ancient and ever new. Nakasabot mo na? In English mo na siya. Ang simbahan kanunay karaan o kanunay sang bag-o. Ingon anak kanindot ang simbahan? Karaan apan bag-o. So doon nagintay himoong mga adjustment. Nya ipahaom sa gustos Ginoo. Sama pananglitan aning conflict karon dinhi sa atong ebanghelyo. Ang gitudlo sa mga katigulangan nila hugas gyud kamot, limpyo gyud, di ba? Particular man kay mga tiguang no. Ang tudloan kita unsaon pag-arrange ana nya kanang paglimpyo ana mga tasa nya naayuban ana nga portigid nila ka particular anang pagpanglimpyo hangtod na lang noon nga masuko sila sa di ka maong manglimpyo. Sakto na. Sa imong pagpanglimpyo naglagot na ka sa dili ka maong mulimpyo, labaw na gyud sa tao nga naghugaw-hugaw didto sa imong gilimpyuhan. Di mo maglagot. Kanindot anang manglimpyo ka, porting nindot ka nang limpyado ka, kay cleanliness is next to godliness or holiness. Sakto kayo. Pero masuko kas taong di ka maong manglimpyo, manaway na kas taong di ka maong manglimpyo, manglibak na kas taong hugawan, ug masuko na kas taong nga naghugaw-hugaw sa imong gilimpyuhan, diha wa na kamuhaom sa Ginoo. Ngano man kay ang number 1 nga sugo sa Ginoo, higugmaa ang labing ubos. Higugmaa gyud ang labing ubos. Nya kinsa man ang labing ubos? Mga tapulan, mga hugawan, mga badlongon, mga di kasabot, bisag unsay imong isulti, bisag ibutangan na nimo diha nga anak sa CR, butangan na nimo diha og unsa na? Please maintain cleanliness. Di lang gyapon mo plus, inighuman mo lakaw lang. Ana. Unya, doon na nabatay rason nga masuko. Di gyud. Kay nga naman, higugmaa gyud ang labing ubos. Ikaduhang sugo, na ilang conflict din kinsa may authority? Kinsa maroy authority? Si Jesus o ang mga Parisiyo? O ang mga Hudiyo? O ang mga pari? Kinsa maroy authority? Amo ni dinhi si Jesus, nagkabanggaay pod sila ag authority. Di karon kamo ako mong pahukmon, kinsa man gyud tinuod nga authority sa inyong kinabuhi? Ang tao o ang Ginoo? Kusga. Nganaw ninyo ambot lang. Sige, congratulations. Karon kisay gabuot unsay himuon nimong balay? Ang Ginoo o ikaw? Sige, tubag. Be honest. Kinsay ga-design sa inyong balay? Ang Ginoo o ikaw? O, kamo. Karon, imo man ang design. Kung moingon ang Ginoo, pasudlas inyong balay ang mga way balay. Ang sa mo, sugot mo, dili? O nga, sugod na. Kamo, mga tigpakaaron ingnon.
Ang sugo sa Ginoo pasudlas inyong balay ang mga way balay. Tungod kay gidesign man nimo imong balay according to your style, ang authority sa diha imo sang i-claim nga ako'y magbuot kinsay mo puyo sa akong balay. Maubitan na karon kita tukod ta na mga condominium, sporting daghanang condominium gipang tukod, mga puy-anan man na. Pero daghan kay mga homeless nga wa gyud kapuyog balay hangtod karon gahigdaan ang mga karton bisan asa na lang na sila padong. Nganong wa man sila kasod ang mga balay nga purti naman ang daghanang balay atong gitukod kay gi-claim nato ako'y ga-design ani, ako'y magbuot ani. Kinsay nagbuot na ingnon ani ron pag renovate ning atong simbahan? Kinsay gabuot? Ang Ginoo. Oh, Father Siano. Kinsay gabot? Unsa? Oh. Ako inyo sa kong iapil-apil. Ang nagbuot ani ang simbahan. Mao bitaw magsige kog konsulta. Unya human ani mobiya ra ko dinhi. Di ko mawili ano eh. Bisag ugma dayon ingnon ko ni Archbishop Palma, balhin dia Father. Ay mo balhin ko. Wa gyoy kuanang kuan. Gamayng attachment nako dinhi. Bihaan ta gyud mong tanan. Ibilin ko ninyo dinhing inyong kining atong simbahan. Ana. Di ko mangangkon ani ay. Kolekta noon dadon ako. Adi gyapon ko mangangkon anang kolekta. Ngano man, wa man ko suguas Ginoo nga pagsigig tigom sa kolekta Father. Ang iyanong sugo pangolekta. Pero ayaw pagtigom. Unsaon man, ihatag sa panginahanglan sa simbahan. O nga, ang ako rag yung kuptan, ang akong stipend. Kaya ako, masana, tagaan ng kong stipend. Usahay gani, ako pag ginang iuli sa simbahan, labi na karon nga naatay mga projects, ako sa nang iuli. No, gamay ra, nakuha rin ako. Usahay gyud iuli ginako tanan. Labi na gyud inig pamaligya na kog mga slots o pa man ko mamaligya ron basig sunod semana maligya na tagsugod. Labi na gamay kay halin. Oy, ako gyung ipalit ang akong stipend. I-appeal pa nako akong allowance. Haron lang gyud na ay mahalin ba. Kay di mo mopalit. Aw di ko mopalit pasabot wa ko kauyon sa akong slots kag ipamaligya. Unya, mo expect na noon ko nga ang akong mga parishioner makauyon. Wa man gani ko kauyon kay wa ko mopalit. Kamo na noy makauyon. Mura nagmaingon ko kan-ana ninyo kay maayo na nya ako wa mo kaon kay giluod ko. Unsa man sakto. Muna kung kamo mamalit ako'y number 1 nga kusog mo palit anang atong ipamaligya nga mga slots. Kada semana ako ginang palitan og labing minos mga 15 ka slots kada gina semana. Nya kay nga akong stipend igo-igo raman sad sa 15 ka slots. Hurot pero sagdi lang na mo say gasunod. Na. Ang pasabot ba sundo nato ang Ginoo dili ang atong gusto. Muna nga si Kristo dinhi giklaro gid niya inyong gibaliwala ang mga sugo sa Dios ug mao na hinoy inyong gipatuman ang sugo sa tao. Nya kinirbang sugo sa tao maglain-lain man ni siya, ang resulta manag-away ta. Bisag dinhi simbahan mag-away ta. Kay ngano man ang conflict between sa naandan ug sa bag-ong pamaagi. Kinahanglan ba nato ng awayan? Dili. Atong pamalandungan unsa may gustos Ginoo. Unsay gustos Ginoo? Mo nakato aton General Assembly nag-conflict man ta ang daan bang pamaagis pista o ang bag-o bang pamaagis pista. Na malandong ta anang alipay tang tanan sa gustos Ginoo. Dili na to gusto nato. Gusto natong San Vicente Ferrer. Ansa man sakto? Dili na. Kamu no tutok lang sad mo nako. Ano na to bang para sa imong balay god inyong panimalay. Ikaw ang asawa, unsa man ikaw gyud masunod? O ikaw bana, ikaw gyud masunod? O ikaw ginikanan, ikaw gyud masunod? Dili oy. Pamalandong mo unsay gustos Ginoo ni anang maong particular situation. Dili kay moingon ang bana, ako gyud masunod. Nya kanay mong asawa unsa na ulipo na nimo?
Nya moingon ang ginikanan, ako'y magbuot, kami mo'y magbuot. Nya kanang inyong mga anak, unsam na ulipo na ninyo? Mo nay sugos Ginoo nga pag ulipunay kamo. Nggih, tuba. Nya nganong imo man ang murag giulipon? Nga gamayng sipyat hapak dayon, gamayng sipyat kusi dayon, gamayng sipyat yaw-yaw dayon. Ngano man? Ngano man din ang sakristan ulipon as pare? Ha? Nya nganong yaw-yaw mas pare. Yaw-yawan mas pare. Tutok ng sakristan usab gyud karong pariya kag yaw-yaw ingnon jud kanako ron unsa man pa diyan ulipon ko nimo. Ana. Alabaw na ng mga lektor gahuna-huna na naron sabak ba mao di ay sige karon bantay lang jud. Aw maunay kita ni usay. Pero lagi na sundon gyud ang Ginoo dili ang tao. Ngano man sa unang pagbasa ang Ginoo mo'y nagbuhat sa tanan o gibuhat niya ang tao, sumala siyang dagway o kasamahan sa ato pagitagaan niyag rights, power, privileges, authorities aron gamito niya ang tibuok kalibutan. Pero hinumduman gyud sa tao nga ang Ginoo mo'y naghimo sa tanan. Hinumduman gyud nato nga ang Ginoo mo'y naghimo sa tanan, kita lay gipagamit. Ingon ana ka mahigugmaon ang Ginoo, siya'y naghimo sa tanan, kita maoy nigamit. Kanang imong naong ang Ginoo mo'y naghimo ana. Kanang imong naong. No. Sige, lingian na imong tupad. Pangutan asensya. Giunsa nimo paggamit imong naong. Insa siyempre ako gining gipaputi, ako gining ano sa nya pagbuot nas Ginoo. Gusto pa nas Ginoo. Nya mingon siya ay ko gilabti dak pakon ti karon sa awa na giyawaan na. Ana na siya. Okay. Ang unang pagbasa nato karon sa basahon ni Job naghisgot sa realization ni Job kabahin sa kinabuhi. Matod pa niya kining kinabuhi murag pinugos. Kamuron dinhing nagsimba wa mo mapugos. Wa mo mapugos. Basig napugos lang. Usahay ra ba? Unsa may mga timailhan nga napugos lang ta? Kana bang naakay kahadlok? Unya ang imong kahadlok, ang imong kabalaka, murag di nimo masulbad, nya ang Ginoo mo isolusyon, mo na moduol ka sa Ginoo. Nya wa na gani na kanang maong kahadlok, kanang maong kabalaka, awa na sa Ginoo. Dili mo inana. Or naakay mga kaguol, naakaroy mga kabugat nga gihambin, nya tan-aw nimo murag di gyud mausab, samaan ang palahubog ang bana, sugarol, mamabay pagyod, ang anak gahi kay tapulan pagyod, bugo pa, na dako pa kay kaon, saputon pagyod kayo, nga labi kay patyon ba? Nya murag di na nimo mausab bitaw bisag giunsa nimo og sulti di na gyud mausab, na kay mga kaubas balay nga mga porti sa gyud ka burukintog mga batasan, na kay silingan nga libakira kayo didto sa imong trabahoan, bayasan ka sa imong supervisor o sa imong manager, daog-daogon ka kani mga kabugat man nga murag di bitaw nato makaya, adto lang jud ko sa Ginoo. Ana. Wa mo ana. Aw nagiuban moingon gyud nga imo sang personal nga problema, na problema kas imong naong, ana gusto ka nga imong usbon, nya kay di man nimo mausab, moari kas Ginoo. Or na problema kas imong kinabuhi kay na kay pangandoy di makabot nga di gid sa nimo makaya ba sama nang nidad na karog 34 palagi apong kay uyab, nya gusto ka magminyo, gusto kang makaanak, wa man say mo paanak nimo bisan pari mo balibad nga na. O basin ba? Nya mo na ari kas Ginoo. Muna mura kag napugos, mura kag gitukmod ba? Nya matud pa ni Job, lain kay ning kinabuhi awe. Mura manig kanabitang adlaw gani nga di man nimo mapugnan ang adlaw, di sa nimo mapugnan ang gabi. Moabot yung kaadlawon. Nya inig ka hayag masad, di ta ka gustong mungit-ngit yun. Pinugos. Matud pa niya. Di ka kapugong. Sakto dili.
Sakto eh. Makapugong dahil mo ron, nga mahuman magining misa. Di gyud. Matapos gini, ug ako sa ning dugay-dugayon, magpunay sa muglingi is orasan. Inyong sa kong pugsog hunong. Di rabat ako ganahang mohunong og yaw-yaw. Inyong sa kong hunongon, tanaw-tanaw sa rilo, ana-ana, nya lingi-lingi, istupad, mga buangon sa kayo mo. Nya sa kang pari, di sad muwali, nganong to pari, awa mamuwali, oy. Wa sa tuy ayo tong pariya. Yang pari sad muwali sad nga tidinuod yung wali nga moabot og tag sa kauras, masuko sad. Mamugos. Maigsoon. Ang kuwang sa realization ni Job kay diha man gud ni siya sa gitawag nato og kasakit, gisayunan kay nahurot og kamatay ang iyang anak, sud lang sa kaadlaw, mao ni nahitabo siyang kinabuhi, tanan yang anak 7 kabuk hurot og kamatay, nagdungag kamatay, igos alimpos, nalusnagan sa kuan, tanan yang kahayupan, nangamatay tanan, gikawat pa, gitulis pa, tanan niya mga saop, gihurot yung patay. Unya human ang iyang asawa di na mo pasaka niya sa balay kay purti sa gibutangan sa siyawa ug nuka gikas-o nga ris iyang tiil nga di gyud maayo, didto na lang siya galingkod sa gawa sa balay, kinsa ba say dili makamahay ana, no? Apan matod pa sa atong salmo responsoryo tubag nato, ang Ginoo taon sa to daygon ta ang Ginoo, dayga ang Ginoo nga nag-ayos sa masulubon. Mao sa niwa nato mahibaw ana, dayga ang Ginoo nga nag-ayo sa masulubon. Pasabot ayaw kabalaka og naay kasubo naa man say Ginoo nga moayo. Ayaw kabalaka kung naa kay mga problema, ang Ginoo ray mosulbad ana. Lagi. Kanang imong naong, solbaro nas Ginoo. Kanang imong bana, nga sugarol kayo, patio nas Ginoo. Solbaro nas Ginoo. Ana, naay Ginoong sulbad. Kanang imong anak tapulan kayo, ay solbaro nas Ginoo. Pasabot, kay ang Ginoo may nagbuot sa dagan sa kinabuhi, ayaw na lang sa go against the tide. Pasabot, ang saman, ayaw paningkamot nga mawa ang imong kaguol. Ayaw paningkamot nga makugihan ang imong bana maresponsable o ang imong asawa di na magsigigyaw-yaw. Ayaw paningkamot ana. Ayaw paningkamot nga ang imong silingan di na mulibak nimo. Ayaw ana. Kapoy kay na di sa ko maningkamot nga mudako ang kolekta. Kanang kuan kay na stressful kay na. No? Unsa may paningkamutan? Matod pa ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa, tumano nako unsay gisugo sa Ginoo. Kana ragi atong concern, tumana ang sugo sa Ginoo. Mao na sa atong pangadji sa amahan namo, ang gitudlo gyud ni Kristo, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Unsa may gasunod ana? Ang kalanaw namo dayon sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Nindot kay pagka-arrange ni Jesus, no? Ala sige, tumana ang kabubuton sa Ginoo. Matod pa ni San Pablo diri sa ikaduhang pagbasa, di man unta ko ulipon, pero nagpaulipon ko sa tanan. Nganuman kay ang sugo sa Ginoo nako, iwali ang ebanghelyo, luwasa ang mga kalag. Mao gini sugo sa Ginoo, luwasa ang kalag, iwali ang ebanghelyo. Nya, kinahanglan pa gid ka magminyo aron ka makaluwas og kalag. Kinahanglan pa ka dili. Tapot lang. Oy tubag. Hindi man mo mutubag. Di sa ka ingon dili. Depende sa sugo sa Ginoo. Og pananglita giminyo ka, luwasa ang kalag diha sa imong kaminyoon. Kung ako sad pare, wa sa kuminyo di na lang ko magkisi-kisi nga manghagad gyud ko sa madre nga magminyo tater ana. Di na lang. Aron lang gyud ko makalawali sa ebanghelyo, aron lang gyud ko makaluwas og kalag, kinahanglan gyud kong magminyo, isip pare, di na. Pero kung minyo sad okay ra gyapon.
Pero di na sa ko anak pare. Ang ako sang pamaagi, di lisod sa gayong magminyo ko niya gusto sang magpare. Ana, liminister na lang yung ka. No? Anya, lisod sa gayo. Ikaw ron, babae ka. Kinahanglan gid ka mahimong laki o na ka makaluwas og mga kalag? Ha? Kinahanglan gid ka mahimong laki aron lang gyud ka makasangyaw sa ebanghelyo? Di na eh. Pagpakababae na lang. Unyag laki sa ka. Kinahanglan gid ka mahimong babae aron lang gyud ka makaluwas og kalag. Kinahanglan? Wa na eh. Kinahanglan sa kang mahimog yung laki, sana babae, bisag laki ka, aron lang gyud ka makasangyaw sa ebanghelyo, wa na sad. Pasabot, puy unsay gihatag sa Ginoo. Nya ang Ginoo sad nga mo'y naghatag ana, mo'y nagdesign anang imorong kahimtang ug mo'y mitugot nga mahitabo ng maong mga butang. Siya ra sad ana mao'y muhatag nimo sa kalipay. Siya ra say muayo nimo. Natanawa imong bana sugarol, gool kay ka, palahubog pagyod, nangabit pagyod. Tumana lang ang imong pagkaasawa. Ayaw lang pagpaningkamot nga mausab imong bana. Unsa man nimo? Pagpakaasawa sa bana nga sugarol, sa bana nga palahubog, sa bana nga hingabit. Pagpakaasawa. Tanawa, di ba maulian gina? Oh, mahimo sa na siya nimong bana nga sugarol, bana nga palahubog, ug bana nga hingabit. O di, banag asawa gyapon. Nya, luwas dili. Ikaw maluwas ka. Ngano man, natuman man nimo ang imong mission, ang imong role isip asawa. Nya ang imong bana maluwas. Dili, kay nagpadayon man siya sa iyang pagka sugarol. O nya, successful ka sa imong pagkaasawa. Ayaw pag ingon nga, wa man ko kausab sa akong bana pader, dili jud ko successful. Wa man ko kaluwas akong anak, sige malangya po nagsuyop, akong anak sige malangya po nagtinapulan, di ako'y blamon sa Ginoo. Wa gyud mag-ingon Ginoo nga ikay manluluwas. Sugo ra gyud Ginoo no, isangyaw ang maayong balita aron maluwas ang kalag. Mo na ingon San Pablo, nagpadayon kog sangyaw ngadtos mga mahuyang ngari sa bisan unsang klases tao, pamasin nga maluwas nako ang kadaghanan. Pero ang muluwas ang Ginoo, dili ikaw. Sagdai og moadto kag langit nga ikaw rang usa kaysa mangadto mong tanan sa impierno kuyog sa imong bana ug anak. No. Sagdai lang nago mga palahubog, padung naman na sa impierno. Kana mga nangabit, padung sa impierno. Kana mga tapulan, padung na sa impierno. Kana dagko kay kaon, nya di gyud manghuga sa gikanan, padung na sa impierno. Ana, kana siging panglibak, padung na sa impierno. Kana siging daot nimo, wa na. Gamay na lang kay nagkuwang. Taihop na lay kuwang ana ba? Wa na, ambak na nas kayo. Nya ikaw sad nga dili mo dawat ana nila, ikaw nga magsigig yaw-yaw batok nila, ikaw nga magsigig reklamo batok nila, patay ka diha. Makuyog sa kanila sa impierno. Kuha mo? Mauna. Si Kristo bitaw, diri sa ebanghelyo, iyang giayo mga masakiton, giayo niya tanan. Paghuman dayon ato, nilakaw dayon siya rang usa. Din man siya nagampo. Unsa man ang pagampo ni Kristo? Nangutana sa amahan. Nakaayo na kog masakiton, Father, nakatambal na ko ato nilang tanan, unsa may sunod. Ana, kay di ta ka maong mangutana sa amahan, kita mo'y magsugo-sugo nato unsay sunod. Lord, niya naman ko'y sweldo. Di ka kaingon, Lord, niya naman ko'y sweldo, unsa may sunod. Ikaw, ala, niya na ko'y sweldo, tagpila gani rong cellphone, tagpila rong motor, tagpila ron ang TV ka ng dagko, flat screen, tagpila. Mao man ko'y imong sunod. Niya, kay di man paigo sa, mangutang lang ko, kay inigabot sa kong bonus, maimpas raning niya. Ana, mao na sugod na kag pangutang. Niya, nagsugo ang Ginoo nimo pangutang. Nagsugo nga palitan ng cellphone, nagsugo nga palitan ng naang refrigerator, nagsugo nga palitan ng motor. Basigwa. O mao na makapastress nimo. Pangutanas Ginoo, Lord, niya naman ko'y uyab, unsay sunod? Tukhang o dili? Yan siya, ay lang anak kay kasal usa o gusto gyud ka, kasal usa niya kon. Aw di wagi gasto, kasal man usa.
O di mo magsigig dit-dit, dili mo magsigig dito abang-abang ana mga sana kanang mga abanganan diha nga room. Mana dili way gasto. Di ba? Dili magsigi og kana ganing suroy-suroy ngadto anang mga hagunoyan, ngadto ang mga kuyanan, kabulihan. Di na mo magsigig suroy-suroy ngadto. Di pa mo mga tunok dito. No? Manyag matunok ka, di ka matitanos. Nya ka na naman titanos, o di na matambalan, burot yung tiyan mo na. Suka-suka pa ka. Patay ka diha. Lagtunok nga gamay, o nya dako-dakong tunok. O na. Wala, di na dyan ka mahitabuan na. Nga naman, tungod kay nangutana magkas Ginoo. Pras nako pare, Lord, niya naman nindako kayong kulikta. Sa man ninako, mangutana gyud ko sa ihatag na sa Kristan. Aw di ihatag. Nya sa Kristan sa dikarot, Lord, gitagaan man kong father, asam ni iduwa sa computer. Ipalit og milk tea. Ana, oy, hilom dia oy, pangutanas Ginoo dia unsaon na nimo? Ayaw pagkuan. Lord, nilampos naman kong eskwela, unsa may sunod. Nipasar naman ko sa board exam, unsa may sunod. Ay, ni ka pasar. Yes, pasar. Sige, outing ta. Unwind ta. Saman overnight. Paris-paris, mga nag-uyab, wala, overnight. Hala, papatuyan gidito yung himo ana mga laway tanan, lab hubog-hubog, sayaw-sayaw ana dito sa beach, mag-outing adto sa bukid ana. Unya sa bukid ug sa beach, wa day mga bitin diha. Mapaakan kas bitin. Siging kupot-kupot ang mga murag bitin. Unya unsa ba hitabo? Sala. Mao day nay gusto des Ginoo day. Kay nipasar na ka. Mao din na iyang gusto. Nya sa wa pa kamo pasar, hapit tanang santos imong gihikap, ang mga kabot sa pari imong ipapandong sa imong wala ba kamo hatag og donasyon? Nya sige hatag na ana. Ka maura mangyapon pa dir hatag tag donasyon, hagbong man gyapon. Nya na ighuman. Nya nahinomdom pa kas pari paghuman, wa na sad. Nahinomdom pa kas mga santos nga imong gihikap paghuman, wa na sad. Naningkamot pa ka og sunod sa ilang kinabuhi pagpasar na nimo, wa na sad. Diha ka na sayo. Pangutana gis Ginoo, ampo gyud, ampo. Nya human dayon matuman ang imong pagbuot. Nakanindot aning gisulti ni San Pedro pagkakita niyang Hesus, Lord, ang tanang tao Lord, nangita nimo Lord, sikat na kay ka Lord, viral na ka Lord. Ingon ni Ginoo, ilom da Pedro tanah mangadto tas unahan. Kay ang sugos Ginoo nako dili ang pagpasikat, kung dili ang pagsabwag sa maayong balita sa tibuok katawhan. Nanabitang na magsigig pa-picture na ako. Pader, picture ta pader. Sikat na biya kay ka sa Facebook pader, sa YouTube pader. Akong nauna. Wa na ayo. Isa bitaw pa din ako. Ay, ang importante ang kolekta dili na mo importante. Naman sikat-sikat diha. Kung saan nagsikat-sikat kanya, way kolekta. Yang kolekta, ihatag sa balik ngadto sa katawhan, ngadto sa simbahan. Tanawa, di ba di mo mutuo? Usas mga punto nga gihisgutan karon nga nindot sa pamalandungan kining hugaw. Hugaw ba? Unsa nang hugaw sa in English? Dirty. Mingon din ang mga maestra, ayaw mo ana kay dirty na. Ana. Nya kasagaran gid nato ang atong concern sa dirty or hugaw. Likayan nato ang hugaw nga mosulod sa atong lawas. Mo jud nay kasagaran gid nato, ayaw ana pagkaon kay hugaw na ana. Mo na magtap-tap ta karon kay ang atong hangin dirty. Ana, likay nga ang dirt musod nimo. Anag alcohol aron ang dirt di musod nimo. No? Panabon gyud, panglimpyo aron ang dirt di musod nimo. Mo gini ang atong normal nga paradigm isip mga tao. Ang hugaw ayaw pasudla nimo. Pero si Kristo lahi. Ingin siya pasudla tanan, bisag unsa pa nakahugaw. Pasudla. Pero ang bantay basig na ay mugawas nimong hugaw kana mo'y likay.
Naman kasabot mo ani. Lahi kay Kristo no, pasudla ang tanang hugaw sa imong lawas. Okay ra na. Pero bantay nga way hugaw nga mugawas gikas imong lawas, kay ang tinuod gyud nga makahugaw nato matud pa ni Kristo, ang tinuod yung makahugaw sa tao kana yung mugawas nga hugaw gikan niya. The dirt, dirty words, dirty mind, dirty actions. Di kumusta man mo ron? Unsa may inyong gilikayan nga hugaw? Musulod o mugawas? Mugawas. Tutok lang muna ako. Parihata, ang musulod. Ang musulod yun. Muna panglimpyo gyud maayo, panglimpyo gyud para way musuod nga hugaw. Pero ang limpiada kaayo, ang limpiado kaayo, libakiro kaayo, masinahon kaayo, malawayon kaayo, porti tinuong limpyuha, pero nagkinabitay, naa ang tanang kaulag, naa ang pagkorupsyon, pangilad, pangawat, pamakak, pero limpyo kayo. Magdadaa pa og kanang naang sanitizer, inikaon, ana dayon, ana ona pamukaon, hasta gud inig kalawat, so ana kay hugaw niya ni ang hostiyas, di na joke. Kanang ang ato yung likayan ang musud yun, pero karon sugdanan ni nato ha, sugdanan ni nato, sundo nato ang cleanliness ni Kristo. Unsa may iyang cleanliness? Likay gyud nga naay hugaw nga mugawas nimo. Huna-huna, pulong og buhat, likay gid na, kay mao gid na makahugaw nato. Mao sa nay check upon sa Ginoo, mo na yang check upon ang hugaw nga mugawas nato. Na magihugaw, pero ayaw na lang naglikay ang musulod. Susugod karon hanggapan ang tanang COVID. Kanang tanang COVID hanggapan na, kay wa ra ginay kaso para sa Ginoo. Pero likay ang tanang chismis, kanang linibakay, kanang tanang laway, kanang mga porn, likay na siya. Ang pagpaambit aning mga po nga laway, labi na gyud mga manag-uyab, ayaw mo pagsigig hisgot ana mga laway ngadto sa imong uyab. Ayaw mo pagsigig hatag ana mga video ninyo na hapit wa na mo'y gisulob, nga didto mo ga-shower, hala video nya ipadas uyab. Naghigda sa higdaanan, hala video, selfie, padas uyab. Pare noon, wa man sad mapadad ipan noon. Pero base sad maapil big pada. Masipiat ba ingon, oy, misrouted man father. Ingon din pare, pwede permihon. Basin ba? Kana likay na. Kana bitang sininghagay, kanang imong balikas, kanang imong singhag, likay na kay hugaw kay na. Kanang sige nimong panungloan ang imong bana, panungloan ang imong ugangan, singhagan ang imong asawa, kana likay na. Siging libak anang imong kaubas trabaho, libak anang pare, likay na. I-post pa nimo ang pare sa Facebook, likay na. Kay hugaw kay nastanan. Para sa Ginoo mo na pinakahugaw gyud. Labi na gyud kon makadaot na gyud sa kuan sa tao. Kinabuhi, apil na ng pagsuyop. Hugaw gyud na siya. Labi na imong i-share ang imong kwarta aron lang gyud makasuyop. Og kining kasina. Kasina ba? Nabitang siging sunod-sunod. Tungod lang kay ni gwapa siya, kay ni blan ang buhok, imo sang ipablan imong buhok. Kasina man na. Tungod lang kay nindot siya tan-awon, kay baga kay siya kilay, kay iyang gikiskisan, niya gibadlisan, baga kay tan-awon, imo sang kiskisan imong kilay. Kasina man na siya. Nindot tan-awon ilang balay, kay gibag-o ang pintal. Nangutang sa gyud ka, nagloan gyud ka para lang ipintal sa inyong balay. Galisod na ra ba hinuong kag bayad? Kasina man na. Nalikaya na nato kay hugaw day kay na siya. Ngaigsoon sa unang pagbasa, lapok ang gigamit sa Ginoo aron himuon ta. Mao ni ang kaning second account sa creation gitawag para nako ni mura ni siya specific ba.
the specific action. Kay sa first account sa creation, igo ra man siya ingon atong himuon ang tao. Nya nahimo dayon ang tao babae ug lalaki. Karon gibutangag specifics, lapok di ay ang gigamit sa Ginoo nato. Gadua-dua dito ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Insya hapak-hapak sila lapok ba yun? Puk pilit dire. Ana ingon sang Espiritu Santo, biha sa nimo ay hapak sa niya lapok dito sa himuon na lang kani natong tao. Amo to ilang gihimo nga tao. Ako sa nang version pero di na tinuod. Kanilang gud ako wala ni mapanaghap lang ni. Pero naa day specifics. Unya tanawa ha, gihimo ang tao gikan sa lapok. Unsa man ang lapok? Limpyo, hugaw. Hugaw. Purting hugawa, ato ginang paphaon. Sa atong mata, hugaw. Pero sa Ginoo, pwede dayang himuon nga image and likeness of God ang hugaw. Ninduta no? Ang image and likeness of God gikan sa lapok. Hilingian na imong tupad. Ingna, lapok raka day. Lapok raka. Brad, lapok raka brad. Anak mingo sa bawo sa tuwing mo ka siya, ikaw utro sa ka, lapok sa ka. Una, ay nalang gara-gara diha kay lapok raka. No? Agabot sa inyong balay karon, kanang nangatog dito, honghongi, mata na diha lapok. Niya kadang dagko kay kaon nga hapit di mundang, hotdon jud tanang pagkaon di nakabinlan, ingka suga sa mukaon ning lapuka. Pero timan nga ang lapok gihimong image and likeness of God. No, kanay kanindot. Unya na pag ikaduhang gihimo ang Ginoo, gibutang pagyod sa tanaman sa Eden kanang gitawag natog paraiso. Gipaambit dayon sa Ginoo ang iyang kalipay, ang iyang himaya ngadtos mga lapok. Na siya. Nya karon, kumusta man? Naa pa ninyo ang kalipay nga Dios nun? Kay sa Eden God, way kamatayon, way kaguol didto. Naa pa na aron ninyo? O, tubag. Ang kamatayon palang daan, wa na nato eh. Aw ang kanang way kamatayon, nanatay kamatayon. Ang kalipay, nawa na sad kay nanamatay daghang kahadlok o kasuko. Nya nganong nahitabo man eh? Kay ang lapok nagpakaginoo. Mauna na ang makahugaw nato. Kana bang magpakaginoo nata? Muna kini si Saint Benedict o si Saint Scholastica, labi na gid si Saint Scholastica. Batan-on pa lang iya nang gi-surrender ang iyang gi-offer niya, iyang commitment ngadto sa Ginoo ang iyang kaugalingon. Og maunay makapanindot nato. Kana bang ang atong kaugalingon atong iuli ngadto sa Ginoo? Gitawag na siya self-offering. May kay mga choir na mo kanta. Lord, here I am. Ana. Og unsa pa nang usa? I offer nga. Sa to? Kana, I offer my life to you. Pero wa Dios buhat. May lang mo kanta. Apil na ning niyang gawali. Dupa-dupa. Kaning among dupa-dupa, kami pag-order namo kami mga pare. Ngilngig kay mig offering oy. Hapa gumi anang simento. Kanang katedral ba? Wa gi hapin. Ambot gi mapan ba kato? Basta hapa gid mi ana. Hapa baka na bang unsa man ang hapa? Surrender lagi. Kana bitang mo surrender kanang gukuro na mga kawatan, mga tulisan. Hapa. Hapa dai ngadto. Na baklid kamot, pusasan, tumban pangliog usahay. Hapa, basta mo hapa nagi ka surrender nagi gana. Inigbango na mo. Asa pa. Inigbango na. Mura na may Ginoo. Dire na tanang ulikta. Supak-supak ko na kisa may pare din eh. Paksupak ko niya. Sira ko ng inyong kapilya noon. Pantay mo niya. Yeah, mga organisasyon, supak-supak, i-dissolve ta mo. Ano, mura na may Ginoo usahay. Ano ba? No?
di naging maminaw sa Kristan mo ingon na pader murag sayo pa na imong gibuhat nga ikaw dong usban na imong babaham. Bisag li minister pa mo badlong singhagan day namo nanawa na tong among hapa katong hapa ba pero kaning kuan kanis mahal nga birhen surrender gyud matuman ang imong pagbuot ana nya si Saint Scholastica surrender gyud Saint Benedict surrender unsay resulta porting nindutas ilang gibilin sa kalibutan nangamatay man tuod sila pero pagkanindot silang gibilin mga communities of religious people nga nagpadayon hangtod karon gikan pa niadtong 5th century. Imagine 2,000 minus 500 pila na katuig nga ni sustain ang ilang communities pila 1,500 years. Sige lang yapon ana kanindot no kamo ang inyong communities nga gitukod kanang inyong pamilya makasustain ka nas kasantos basig ang atong gipasapasa ang kayawanon na kana igtan-aw nimo isa kanang na anong kuamo kay na siya ay liwat mo na atong lolo ana mangilugay sa tug yuta ang lolo ana perte tong ngilog yuta na liwat kayo tatawa sinultihan ana mo mao gipasapasa na to ingon isa nga himabay lagi kanastanan unsa man sang amahan anak nga himabayon sa ito pilagod kabuk atoy anak sa mao ba sa na liwat na junior gyud kay now mao gipasapasa ang mga hugaw pero limpiada kayo pero ang kahugaw nga nigawas gikan niya maoy wa mabantay so karon sumala sa kinabuhi ni Kristo sa mahal nga birhen ug sa mga santos labi ng Saint Scholastica mahimo ra gid ay nga atong pugnan ug atong limpyuhan ang kasing-kasing ayaw himo ang rason tao ra ko ayaw limpyuhi gid ang kasing-kasing nya kay malipay man ang Ginoo inig limpyo nato sa tong kasing-kasing ubanan pud ta niya iyang grasya mo na wa gisala nga dili pwedeng hunongon kay nganuman tumong sad na ni Kristo pangandoy sad na ni Kristo mo nang daghan kay mga tawo makasasala na himong mga santos nganuman nibalik sila sa paglimpyo sa sulod dili sa paglikay nga ang hugaw mosulod kung dili ang paglikay nga ang hugaw mugawas.